everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Balbal. Wan anak, gusto na. Igo na sa imong pagbangutan. Bisag kung saon pa nimo sa pagbasol ang imong kaugalingon, dili na mabalik nato ang kinabuhi sa imong asawa. Pagampo, sangpit sa kahitasan. Nagampo ko, tay. Kanunay kong gisunod ang imong mga pahimangno. Pero ganong nawa man ang akong asawa. Anak, kapasagli lang. Kay kitang tanan. Anha magita paingon ana pa. Og sakit lang kaayong palandungol nga. Ingon ni ana ang kamatayon sa imong asawa. Tiguang na sab ko. Og kinahang lang ikaw ang makapanunod sa akong kahibaw. Si Aliyah, ang akong anak. Ibilin ta siya ni. Asa mo to siya niibilin? Ni Ryan? Bata pang akong anak. Di pa siya kasugakot sa pag-atiman niini. Ilabi na siya manghud. 12 anyos pa lang si Ryan Taylerio. Ug kinahanglan nga, mupadayon siya sa pag-eskwela. Di na lang ko mupadayon sa komisyon. Juanito. Misyon? Ang ako misyon, ang pagsunod sa imong pagkakalakihan. Kung unsaon sa pagpanambal, o unsaon usab sa pagsumpo sa mga dautan, nga iya sa yawa. Kung unsaon sa pagsumpo sa mga mangtas. Pero ang akong asawa, wa ko makapanalipod niya. Kung wa pa anak, nga buhi ang among kamanghurang anak, o wa pa sa makalingkawas si Ryan, tingali patay na ang tibokong pamilya. Juan, matag ka magwangang anak na lalaki sa atong kagikan, adunay tuga sa kahitasan nga musumpo sa dautan nga binuhat sa atong kaaway. Ug ikaw, Juan, ug si Ryan, aduna niini, apan wa pa lang ninyo maipaw kung saon kini sa paggamit. O, ang akong anak na lalaki? Kita na lang ang nagpabilin sa atong kaliwatan. Kinangamatay na sila. Ug ako, tiguang nako. Ug kung kuhaon ako sa kahitasan, dili na ko magkabalibat. Ug ang atong kontra mauna unyay magkahari sa tibuok isla. Ug dili lang sa atong isla, mukatap sila sa dakong syudad. Kita ang bugukod kanila, Juanito. Mao kanay gisangon sa atong labaw. Taylerio? Di man sila nato mahurot, apan makahimo kita nga dili sila mudaghan tungod kay ato man silang pamatyon, puuhon ta sila. Ug si Aliyah, ato nato ibilin sa igsuon nimong babae. Ug ang bahin ni Ryan, ikaw na mo desisyon kung imo ba siyang dadon o ibilin. Pero tay, gusto ko mapadayon si Ryan sa iyang pag-eskwela. Doon ako'y gamay nga tigom. Iyawat na lang nga, makagraduar siya og high school. Pero dilisab siya tanto magkalisod sa iyaw niyang pagpanginabuhi. Nganong may katawa kag maayo? Iska, ikang bangaag gini mong pagkaanan ng galoy. Huwag niya kakada, bisang tiil lang. Bisang tiil sa baboy kang huwag yun. Bangaan ni mong pagkaungo. Banga kang pagkaungo anananggal. Agay kang gikalitan ko ni Mugsok agay sakitas kong nawi kang gugo kang agay Ayaw ko bugal-bugaliti ko. Kay galagot ko. Tingaling ikaw unya ang akong malapa. Unay ay dagang. Ha? Banabi ko nimo.
ungong tikling sabi ako. Ayaw pangunay kang imo kong lapaon? Mula pa ba ko? Kititon ko nimo? Kititon na saka. Nasayod ko sa kong pagpili og bana. Amaw kang pagkaungo. Mistiso man sabi lang. Ha? Di mo tagay ko mupunit nimo kay nahailom lang ko sa imong karni kada adlaw. Punit na lang. Hala, may pagawas ka naman. May pagawas mo ka ng imong talinis kay imong kuko. Sukol ka! Joke to nga ako kang. Murag sukol nyawa di. Lagi, Ano? kay mas kamahanan ko nimo. Kay ako'y nagpatakod nimo, Tikoy. Og kutob ka lang sa ubos. Og dili ka makalupad og layo. Ay, cool lang gud kang cool. Aw di tika matikang kang. Joke yapon. Ikaw ba musiga gini yung matang tanaw kay joke yapon to eh. Taba. Unsa man gihitabo kang nganong aburido man kay ka? Ha? Unsa may imong gisaputan, ha? Iskang ananggal? AKA ikang. Mabalbal ko na untang babaeng maptos. Apan midasmag sa pagkalit ang bata nga apo ni Lerio. Og siya ang akong nadagit. Ha? Joy? Unya kang ayang bata. Ayang bata yung mga dagit. Uwa mo lagi ko kakita. Haring ka. Tuon ang laway ko. Pati laway sa gusto mo na dagit nga bata, be. Wa na ko siya mada. Kuya man gada ko. Kuto na na. Wala ni mo na da? Ngano man? Nadasmag ko sa dakong kahoy og nabuhian ko siya. Oh. Hapit ko mabuntag eh. Kay nasangit ang akong pako. May na lang kay nakalupad pa ko. Kuya man gada ko. Kuto na na. Ilang. Sagdi lang. Di magyapon tagot mo kay ato mga under ng mga ungo rin. Di mo sabda masiruhan. Dadam ta na dugo-dugo pirmi. Bisag di pa ta makapamalbal, buhi gyapon ta. Kay ilam tang nilawgan. Imong papa ug mama gud ang founder sa atong mga kaunguan rigod. Nga ikaw anak man ka. Mo'y presidente sa mga ungo. Magpatawag ko og meeting. Sugo si Uwak. Ipalibot ang isla. Og ipaabot sa mga kaunguan nga adunay panagtapok-tapok. Adto sa atong abutanan sa dakong lasang. Og kinahanglang mahurot na balbal ang kaliwat ni Lerio. Inom na sa kagtuba. Labay lang sa akong kagultay. Palabi ha. Kay mo sa'yo para bataglakaw ugma. Og igo na ang imong kaguloy. Igo na ana. Sige, diya ka una kay magpahimutang pa ko sa atong dadunon. O kuan di ay, ako na katong gitugon si Ibya nga at timanon ang mga bata samtang wata. Salamat ay. Lulerio, unsa man ning imong gipakita nako nga naa sa ilam sa silong sa inyong bahay? Gida ko ikaw din sa ilawom sa silong ning akong bahay, apo. Aron ipakita ko kanimo ang sod ni ining kaban. Ha? Kadagan og sud og unsa man na? Mga botelya man na nga naay sud, lana og gamot og dunay kutsilyo. Og dunay laing kutsilyo nga color bronze. Kung taas og dako pa siya, porma siya og espada. Apo, Nganong may katawa man ka, Lolo, Lirio? kalang giingon mong murag purma og espada kung taas pa. Mauna siya ang baraw og pure bronze kana nga dinangdang sa kayo og lig-on kayo na Para unsa na siya? para patay og ungo.
patay di ay nag-ungo. O kining tanan din nga naa sa sud ining kaban, anaa sa libro. O gana diha ang tugon kung unsaon ka na sa paggamit, kung unsaon usab sa pagtambal sa mga sakit na gituyo pagmugna sa tao, sama sa gibarang. Naglagot ko sa mga ungo. Tungod sa ungo nga may atake na mo. Namatay si nanay. Wa man tuod niya mabalbal si nanay. Ug akong manghod. Ug ako. Apa namatay si nanay. Sa pagpanalipod na mo. Ug sa kahadlok. Ayan, Hangtod nga. Tagapanganak og. do ikaw na, gusto na apo, gusto na. Hilom na. Kimingaw ko ni nanay. Ug gimingaw ko sa iyang pagpangga. Ug si tatay. Nahibaw akong nag-uol siya. Magsigi siya hinugtok. Ug ang iyang giatumang pirmi. Kanang tuba nga makahubog niya. Kura, gusto na ka na apo, gusto na. Hilom na ha, hilom na. Kuan ay ugma ba? Manglakaw na kami si tatay mo Juanito. Mga sunod simana pa may makauli. Og ibilin ko kini kanimo ang kaban nga gisudlan ko sa importanteng mga butang. Ug kung magabi doon na gani kay katingad-an sa palibot, ayaw gid mo pagawas ha. Ayaw gid do. Kay di gyud makaduol ang mga dautan. Kana mga binuhat sa kangit-ngit. Dili na makaduol din ni sa atong Pinoy-anan tungod sa sud ni ining kaban. Hapit na madali maurtang. Usa galong tuba. Paita Mary. Erlinda. Sawa ko. Pasilo ako wa ko makaluwas nimo. Sadyang nangamo sa kalisod nga kaimtang. Pasilo ako. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.